with the rest, Kuya Romy, mayong hapon kaninyo kuya, mayong hapon usab sa mga naminaw karon. Nasusama nako nga niagid kanunay nga nakikuban sa mga panitsig gahapon. Bisan layo ning amo kuya, apan makita matika. Tumikan kay kanunay man ko nga nag-follow sa imong FB page. O pinaagi sa messenger, akong ipadangat, kining kaagi na kus kinabuhi. Kining akong kagahapon. Kuya, niadtong katungha pa lang ko sa high school, third year high school, sa Lanipao Catholic High School, sa Lanao del Norte. Sa Lanao del Norte. At ako'y gikaibgan na taguon lamang sa pangalan ni Raquel. Og aron inyong hisabtan ang kinatibukan nining ako kagahapon, akong sugdan kini pinaagi sa pagpangayo kaninyo sa awit. Di ka na pauli sa inyo. Okay lang, Cho. Okay na kay ko, anak, Cho, eh. Niya, kinahanglan nga magbinuutan kayo ka sa imong pag-eskwela dinhi, ha? Sa Ladipaw. Cho. O niya, unsa may akong mga trabahoon, Cho? Utabang ka lang. Nasayod ka ba, ha? Nga, gikinahanglan kayo. Nga, mo tabang-tabang ka kung unsay mga trabahoon din sa primay o dito usap sa eskwelahan. Kasabot ka? Okay, Cho. Kinahanglan nga magbinuutan ka gayod sa imong pagtungha dinhi, James. O lagi, Cho. Promise na, Cho. Magbinuutan jud ko sa akong pagtungha dinhi. Unya, kay high school ka pa man. Kinahanglan nga wasa na muyab-uyab, ha? O lagi, Cho. Sige, Cho. Kining akong ati manong sa tong trabaho nga imong sugon akong kaganina. Sige. Kaya doon na sab ko'y atuon dito sa eskwelahan. Tuan na sa tiyo. Unsa kahay akong mahimong kinabuhi diri sa ila, no? Ang akong pag-eskwela. Magmalampuson ba ka ako? Pero, dipindi rin na. James, karong sunod simana, mo sugod na gyud ang klase. Og, mao na to gisulti ni tiyo nimo, ha? Mao ra gyud ka to, James. Wala gitiya. Ay, ka bala ka tiya. Kaya akong gihinumduman ng inyong mga giistorya nako. Og, dayon, mo tabang-tabang ta sa mga trabahoon dito usab sa eskwelahan.
Tya, ako na nang gisud sa akong hunahuna, tya. Kuno sa akong mga trabahoon. Unya, kining James, kinahanglan makatiwas kasi mo pagtungha. Magbinuotan ka. Tya, gisultihan ako ni Tiyo, ana. Alaga-bala ka, tya. Kay ako laging himuon ang tanan para makatiwas yun ko sa akong pagtungha. Sa tuwing nga ni mo ba'y? Efren? Friend daw. Aha. Ikaw si James na? Oh, James, right? James. James. Kumusta man? Oh, okay lang. Katong atong classmate kanina ba? Nga puti kayo. Si Kwan. Si Rakil to, Rakil. Ha? Rakil. Rakil? Rakil ang anak to. Oh. Nga naman. Kung sanada ka? Oh. Ikaw. Ang kinatawan mo, kinatawan mo, klaro ka na ko ba? Inabi ko, Sanada yun. slight ng good na nagod ay pagdantaw yun. Turo. Si Rakil. Kining, wapar kami nagkaila-ila na. Ako tagon. Ayaw sa eh. Asa? Para mag-ila ganin mo. Sa kamano eh. Katong sila Katong ubang pala itong mga classmate. Katong usa Sila si George, si Bubong. Oh. Unya, katong ubang mga babae nga. Classmate sila si Divina. Bubina o si Kwan. Si Angeline, natulog ko. Angeline. Saan man taan eh? Dito ko sa Kwan. Siguro ta dito sa ilang nanduning. Dito lang ta ilang nanduning. Tambal pa dito. Nabalikag saging ba? Sa unahan. Mas mahina Ang mga nabalikag mga snack. At dito mag-standby. Wala, mas mahina nito kay mukhang sa tao. Samtang ka, pungko. Narba pa ingon sa tiyo din eh. Ay, unsa naman ha? Tiyo. Kantong akong isugod mo. Ato sa dito sa opisina. Ay, pangarinso ditong mga libro. Sige, Tiyo. Ato sa ko sa opisina. Sige na. Diha ka na, by Efren ha. Diha ka na. Nakahuman ka na ba ni Hagbasa sa imong libro? Tiya, nahuman na tiya. Dayon, katong inyong assignment. Nabuhat naman ni mo, James. Ha? Unsa namang orasa karon? Nabuhat na tiya. Sige. Og, ayaw kalimot ha pag-off sa suga din sa sala. Og, dito sa imong lawak. Okay, tiya. Gabi na. Unya. Murag wa pa dyan ko. Doawa sa katulgon. Si Rakil. Murag. Di gud bawala sa kong unahuna. Pero, kinahanglan yun nga, makatiwas di ko sa kong pagtungha. Di kinahanglan yun nga, mahumad din ako ang akong pag-eskwela. Pero, siya na yun siguro ang akong first love. Si Rakil na yun siguro. Friend! Bay, friend! Bay! Alin na, good? Dili sakta! Kumusta? Okay lang, mura magkag dugay tanga wa nagkita kay mangumusta ka. Ay nga, ngunana gigubay kay. Kumusta gigubay? Kumusta pagtulog? Kubay, ngunana gigubay. Kutom sa akong makita ang mga higala na ko. Kumusta hindi na ko na? Diba sinday, no? Kasi mga problema. Oo. Anya, okay ra ka? Okay ra, uy. Kam na may ganahan ako. Okay ra kay ko. Anya, asa man na ron? Ngisna ka buta na siya, tapang ngisna ka na eh. Busog kay ko. Ikaw na mura kag nawag snack. Dali man kunin mga tabakita ginato snack ikadawan. Ala, nagpaingon din si Virgie, kauban si Rakil. Naasab si Divina. Bay. Naasab si Rosapi. Wala ka. Guwapa sab si
Ibu na rin, no? Oh, ay kingnap, nakagusto ka na. Ay, Mr. Rakil, ba tayo mo, ha? Bahala na. Nagpaingon din eh, oh. Hi, Rax. Hi. Oh, wala pa may klase, no? Wala pa yun. Classmate kami yata. Ay, doon, no? Sige, mati sa mas library, ha? Dinhauna mo. Efren, James, dinhauna mo. Sige, sige. Sige. Uy, bye. Bye, friend. Bye. Imong kasing-kasing. Oh, murag. Nasa mo diya, katapong ka sa mo. Mas bubong. Bubong. Oh, si bubong. Ito ko rin darjo po si. Isa na sa inyo, hanggi. Ay, diskutan diha. Wala po, ngoy. Wala. Oh, Sige. Bye, friend. bye-bye. Mag-una-una ko, ha? Kay, Mas mo ka? muatos ako dito sa balay. Doon na bitaw na, dito sa eskulahan. Mubalik na ko niya. Di magsugod ang klase. Break pa man. Kuya Romy, ingon ni Adto. Sa una pa lang pagtanaw na ko ni Raquel, crush na gud ako siya. Third year high school pa mi ni atong higayon na. Puti siya kuya. Ugo niya hamis ug kutis. May pagkamistisa. Kisa man kuya ni maibog. Nindot sa buglawas. Daghan kaayong mga lalaki na kagusto niya. Og usa ka higayon niya na. Napamanday siya. Wa pa din ni Pauli. Napa din ni sa library. Akong sudlo na. Akong maduo na. Duulo na ko siya. Hi. Oh, hi. Marugdugay-dugay man ka? Ay da, akong giton aning mga gihatag na assignment ni Ma'am, oh. Mao ba? Makalingkod si mo tapad? Sige, lingkod lang. Pero di na kita magsabang. Kay basin unya. Kung kasukan ta sa in-charge ni sa library. Kining... Kil? Nasa ka man? Nga, murig na ngudog ka man? Unsa ito yung istoryahan, ha? Kil? Kining... Unsay atong istoryahan? Unsay kini? Nagkanga ka man gud. Doon na ba'y naka-explicar niyo mo din, Ispikar. Waoy, mga bata pa in taon ta. Nang sa kabaya, James, wala pa na sa kunahuna. Pero kung doon maibog ni mo, Ambot lang. Basin sab. Doon ako'y mga crush usab dinhi, pero abi ni mo, James. Wa pa niya ko nagibutan sa kunahuna, oy. sige. Oh, asa ka naman? Magkuha po ko libro. Kaya magbasa-basa sab ko. Mauna ba friend? Oh, bye. Gusto gid unta nako nga sultihan na si Raquel nga love kay na ko siya. Unya? Sa may kuan mo? Kasulti na ka? Wala eh. Di ka kaingon. Ambot lang ba? 100 ka na ako, Ambot lang. Ngano nga, inaana man. Gusto gid unta nako nga istoryahan na. Sultihan pero mamugnaw mo kung tuwa na siya nga tubangan. Pero gusto gid kay na ko sa Raquel eh. Gusto gid kay na ko sa Raquel. Oh, klaro lang po ba? So, magugmaan dyan ka ni Raquel. Wa may kumus pagsuway. Slow lang. Pero saon na ko ni Mas maiba nga aduta dito sa balay kay wala sila si Uncle ug si Tia. Tuas iligan. Mauwa mo ko ba? Oo ko. Naa mo silang inting. Naa si George. Naa si Bubong. Daghan na ta. Kumbulata ta dito ba? Sige. Sige,
Okay na. Gahil ko na ba? Ha? Gahil ko na. Ikaw na singir man ka. Sige, sige, sige. Matuta. Unya, basta ha, karong Sabado, magkita ta dito. Ha? Oh, sabado, sabado. Ato ta, kay wala city ang stiyo. Basta kasabaan nun, tanig ulit nila. Dili, may mag-buling-buling ta dito. May maghugaw-hugaw ta dito silang bahay. Sige, sige. Mahiron. Mo ato ta, ha? Sige, pakita mo, kalagbo ko sa inyo. Ay, kabalaka. Kaya ako'y bahala sa pagpanghinlo. Pero ang ato katakanta naman ta. Oh, kaon-kaon po, eh. Ha? Kaon-kaon. Magsuba-suba ta. O sige, ikaw nila sugbani kay hinluan na ako ng isda. Ha? Ako na Ikaw bahala. lang. Bong, Saban. kining mao na lang tubong ha. Unya to taon kining ikaw may mag-drum. Sige, okay na ko. Unya ikaw sa may mga biran. Gitar lang siguro. Gitara lang ko Ikaw na. may gitar. Gitara. Ha? Gitara. Ayo. Hala. Ala, kinsa na? Tingog ni ni Raquel. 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 Uy, Oy, nagtapok lagi mo. Raquel. Gatapog mi na sila si Inting na si George na si Bubo. Naghan mi din, naglingaw-lingaw mi din, eh. Naglingaw-lingaw mi. Unya ka supa pa yun. Oh. Naabot tayo ka din, eh, Raquel. Doon lang ko'y toyo. Na ang imong tiya o tiyo. Wala. Wala din eh. Wala na, wala. By your friend. Ako rin mo istorya. Sa mga diha. Sige, sige. Ha? Nya, kining sige lang. Apil lang mo kay gasuba-suba mi diri. Maulaw ko ninyo, oy. Puro mo mga boys. Alam ka pala ka good. Ano maulaw ka man? Ha? Sige na, Kayla. Dili ka una. Ha? Para ko inspirasyon. Inspirasyon? Sa unsa? Sa aning among grupo. Sa tawag sa atong grupo? Kumbulata. Kumbulata. Kumbulata, good. Kumbulata, boys. Sige, kay maghukad ta. Unya, di lang sa kaon, ha? Ano lang siguro, kay, doon na pa kuya at doon. Sige. Pero, mas maayos ka, maubang ka na magkaon. Kuya Romy, ambot lang ba usab nga nito higayon na basta maatubang na nakustrakil. Di ko kaistorya niya. Pero patay gyud kaay ko niya. Patay na patay gyud. Na in love gyud kaay ko niya. Og unya, usa ka higayon ni ana. Ay, nahuman na jud ko sa gisugo ni tiyo og ni tiya. Ay, ako naman din sa bahay karon. Ay. Uy. Hala. Si Raquel, nagpaingo din eh. Unsa kay ang tuyo? Nagkaduol na ba? Doon na di ko ihato din, hey, James. Sige. James? Ikaw na isa? Lagi. Kay kabalubiyag ka basta Sabado ug Domingo. Wala na si tiyo og tiya din eh. Tuod no. James? Na-enjoy ka na sa imong pag-eskwela? Oo. Unya, abi ni mo, wa ko nagdahom nga Nagdahong na unsa? nga dili na ko makitaan ang babae nga crush you kay nako. Be, sultihin ko na ko kung kinsa ng imong crush. Sultihan? Dili ay. Kining, kaanti ko ka ani, James? Unsa man na? Kini, oh. Miduol siya nako. Og mihawid siya sa akong kamot. Kining Raquel? James, ngayon kitutukan mo ko po nimo. Oo. Abi nimo, di na ba yung mga nangutana sab nimo? Nangutan na siya.
Matid pa ni Virgie, nga gwapo ko na ka. Wapo ko taon. Daghang mga classmate na to nga mo ingon biya na pero dili ko mo ang kunoy. Oh, magtawam lang sa ko ni mo, oy. Di lang siguro ko magdugay pa. Isog lakaw. Ay sa. Di na kayo isulti. Ha? Kining unsa kay kung himuon no? Ako magsisultihan. Sultihan ba ka na ko? Gahangos ka man. Uy. Gahangos ka. Kung di na kayo isulti, sige na. Sultihin ako. Wadyo ko kaingon. Wadyo ko kasulti. Kasakit mo sa kuntugan. Raquel, kung nasa ka pa lang sa akong gibati ni mo. Ambot lang. Siguro, makaingon ka nga. Makaingon ka nga. Ako na ang lalaki alam ni mo. Pero sa manggod nga, tugod man lang ni tiyo tiya. Nga, dili pa siya ko may love. Di sab ko mo baton pag hinigugma. Di ko katulog. Kanunay ang dagway ni Raquel na ako makita. Ay, sakita sa mundugan, mula magihansa ka ng ice pick. Muna tatong higayon na nga. Pagkaisulihan ni Raquel kay miyan higayon balay. Ano ba yung friend? Yeah. Siguro, Pasulti na ka. muabot na lang tag. Fourth year, hangtod nga, mo graduate ta. Mangko, Siguro ko kayo ni Raquel. mangko juga anak, ngun anak ka pirmi. Di ka masulti si mong matuod lagi bati. Ako gani. Dili na siguro gano'n Murag, wala na na sa kong una-una. Pero, love yun kayo na ko siya. Kung nahibalo pala unta siya. Raquel, I love you. Kuya Romy, may abot ang panahon nga may graduar gyud kami. May abot na lang ang time nga wala gyud ang taon ko nakaingon. Niabot ang panahon nga nagkalagyo mi. Ako nahiabot din sa Lapu-Lapu City o naminyo ko. O niya, pagkaminyo nako, wasab na abdi o pila ka tuig, nagbulag mi sa kong asawa. O ako nabalitaan, ngayon ini ang nahitabo. Uy, nabalo na dahil si Raquel. Pero, sayang lang. Sayang lang yun kay doon na ako'y gikaipon sa pagkakaroon. Pulis sa akong asawa. Di pa man siguro ulahi ang tanan. Mahimo pa man siguro nga ako siya pangulitawan. Pero, unsaon man, dili man sa mahitabo. Dili man sa mahimo nga akong biyaaning akong